Dito ba sige pander. Guys, kamo ba? Katuko mo sa mga kuan ko hadlo kay kusog asawa. Sus, kita gyud ako nga isog ko. Uy, magbuot ko, lakaw ko. Kapoy, na mo sige tiri na to, na sige buot na to, na sige bantay na to kung naay mga kuan, natin na taon bantayan ta. Uy, magbuot na to. Wala ka to ko ha? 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 Tagay kong chance na ni, ha? Laki ko. Dugay na kahit sige puyo, sige tagoy kuyog, wala na isuon, kapoy na kayo. Ha? Tagay mo kong chance. Ha? Ikaw hilong na kadiya, di na kaangay mo istorya pa. Ako mo lakaw, di ko aja makabuot na ko. Ha? Dili ka magkukuan ha? Magsitutok-tutok lang ko, kaya maglagot, wala mo lakaw lagi ko. May magbuot. Nanara na siya. Mulakat yun ta kayo, may magbuot. Ayaw yun sa kayo galang ko. Ay, ito yung diya. Okay, ngayon, hindi ko ngayon yung... Mulakat ako! May magtagay yung mayo. Hubog yung ganan, hubog. Ay, sigbira-bira dila. Kapoy na ko. Dili bali sa unang panahon na napag-gusto ako. May freedom ko. Ganahan ko babalik pagka-single. Ha? Kung ganahan ko babalik pagka-single, ay sige ko diya. Ko diya. Suka. Lakat ako. Ha? Sige, amping. Mawala ko tulog adlaw. Ha? Mag-rice kung barkada, mag-inom yung maayo, way magbuot. Ha? Inana na siya mga guys, ha? Dili tang pa-under sa itong asawa. Kung inana sila, ha? Dito magbabuot-buot. Kamu dili mo masigibot-buot, mga bana o si buhaton. Mulakat mo gani, wa may labot. Ha? Kamu mga partner, bilin mo. Ay mo si panganad, sige pangandir og kuan. Ha? Inana gid. Di na maayo gid buhat mo. Ana adiron tari mo. Uy, sana. Galain man yung panahon di ay. Ini mo inform day nga kuan day. Ay kaulanon man di ay. Di kuan ba kanang galain man panahon kay sulti na ko galain panahon. Ha? Ikaw dito ko mulakat tadi kay galain ang panahon uwan o. Sam ka uy, yung sulti uy. Sudi motor. Ay galain man yung panahon guys. Dili ko karakat dayon kay galain ang panahon. Balik lang sa guro ko kay kuan ba kanang Kanang critical kayo ang mga pagalitan mo. Ay, kakuan ba? Saan ka, uy? Nakatalang ko, uy, murag laing, kakuan.